Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Cherry Ocanyada, Kati Kailan, RC Dehise Gulusinda, Chanchin Lam, Joseph Espilita, Rex Lagari, Sucor Construction, Alex Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa: Hiling Erlinda Yu, Milagros Vano, Joel Taok, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Idi Aya, Rodolfo Raila, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Lino Erasga, Lourdes Mahusay. May the Lord bless abundantly all our regular donors. Birthday blessings ug pasalamat: Jane Duarte and Shoni Guarin. Blessings sa pilgrims, especially World Apostolate of Fatima, Santo Tomas de Villanueva Parish ug Holy Cross Parish Chapter. Ingon man ang Legion of Mary, Rayna sa Calooy, sa Santo Rosario, ug sa tanang may appeal ning Santos nga Misa. For the successful board exams of Graciel Therese Araw-Araw, good health Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuleng dayon, Lito Texon, Bienvenido de Tablan, Claudia, Sister Concordia, Conciso Go Macias. Mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang mga kalag sa purgatorio. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His way. We, the daughters and sons of Him, who built the valleys and plains, praise the wonders of God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, maayong adlaw ninyong tanan. Ang hinaot ko nga unta kita magtabong Santos nga Misa karon kuno ato mga pag-ampo, no, dawaton sa Ginoo, usab lang atong maigsuon nga nagsimba sa telebisyon, ilang tang mga pag-ampo usab lipa sa kayo sa Kesalawas ug Kalag ug kalinaw sa panimalay manaa diha kaninyo. Sa Santos nga Misa, usa kini giimbitata sa Ginoo sa kasabagiti sa gugma. Diin
nga ang atong kalanon mo ang pulong sa Dios o ang lawas ni Kristo. Nagihatag niya kanato. Muna nga haron kita maandam sa pagdawat sa lawas ni Kristo sa Eucharistia, atong basulan ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadungadtos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Ukadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos amahan, makagagahong saan, nagasimba kaming kahanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagahadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, ug anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawatan, sa sala sa kalibutan. Kahaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu-Kristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa hihimaya sa Diyos Magampo kita. Magagagahom ug buhi nga Dios,
ang imong espiritu mo'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dungagi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nga nasa langit, nga gisaad nga kabilin, pinaagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo Dias kay usa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo mipadayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, ug miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy, ug nangalihas siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, maayo pag mamatay ako, Ginoo. Unya mihigda siya og nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya og miingon, bangon ug kaon. Mitan-aw siya og nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon, bangon ug kaon, kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw. Busa mitindog siya, mikaon ug miinom, ug nabaskog siya, ug nakalahutay sa iyang panaw, sulod sa kapatan kaadlaw, ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako og malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili maglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo.
ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagan tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya ug nagapanglikawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangup kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iyana. Og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Hinuno pagkaloy-anay kamo ug pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ay ganinyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat ug pagdaay tungod sa iyang pagkahalangdong. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus. Kay miingon man siya, ako ang pang nagikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus, ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. So nga nung miingon man siya, nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kong pagbagulbol. Walay makaari kanako, gawas kon ang amahan, na nagpadala kanako, magdani kaniya. O banahawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan
o makakaton gikan kaniya moari kanako. Parang wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, wala may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang panaghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga tigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Panangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pangagikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pangagikan sa langit, nga maghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan, dili gayud mamatay. Kung ang pan nga akong ihatag, maong akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ambot og mutuo ba kamo niini? Kung panila ko no, nga mas daghang ko ng mga taong namatay tungod sa kutsara kaysa tungod sa espada. Meron may pakitinuod ba ya? No? Kapila man gyud namatay sa dungga ba o espada? Pero sa kutsara, sa atong gipangaon, pasti lang kadungog bitaw tag mga tao nga nangahilok tungod silang gikaon o kita sad, no? Layo pa ang atong pagkaon, no? Dili maayo, sobrang tamis, sobrang parat, sobrang tambok. O sa metabo, maningin la, killing us sweetly and softly. Hinahinay tagkamatay. May isuo mo ng kinahanglan dyan ay gyud ta nga doon tayo proper nutrition para mahimsog ato ang lawas. Pero kung ingon nato importante man gani nga kita himsog ato ang paglawas, ang Ginoo nag-ingon mas importante jud kaayo ang atimanon nato ang maayo natong kahimtang sa kalag. Proper nutrition sa ato ang kalag. Ato gyud bantayan unsay atong isuod ipakaon sa atong hunahuna gusto kasing-kasing. Kung di ni maayo gani makapatay man ni sa ato ang kalag. Nay panultion kung panila nga sa Latin kini ha, ex abundancia cordes kuno, os loquitur. Sa English nato, from the abundance of the heart kuno the mouth speaks. Ato mo binisayon ba yun? Nag-awas-awas ng pagbatis ng kasing-kasing, magawas gina sa atong ba atong gibati. Tinuod biyan ni kay tanaw ra gud. Ug sobra imo ang kasuko sa imong kasing-kasing, may buhaton nimo. Singgit ka man. Sobra ang kilagugdo sa imong kasing-kasing, mamalikas ka man. Sobra imong kasuya sa kasing-kasing, manlibak ka man. No? Sobra ang kahila sa kasing-kasing, bastos atong ugas baba, di ba? Sobra ta kalaog, sus, mugawas ng baba ang gitawag itong mga bakak. Sobra sa guol, mutyabaw ta. Mugawas nga siya. Ang ilot sad kon, sobra kung sa itong kasing-kasing naadiha ang gugma sad na magawas ng basad ang mga pulong sa pagmahal, pagsabot, no? Pa-encourage sa isig usa. Mga isuon kinahanglan gyud nato gyud. Nga kita doon na kita proper nutrition na mahimsud sa lawas ug sa kalag. Ug ang proper nutrition mga isuon kung puong panila haron doon tayo maayong pagkaon sa kalag, kaon kita kanang gitawag tog good food. Mga vegetables, mga prutas, no? O kana sa kalag, o kana sa lawas, ang sa kalag mga isuon, sultihan ta sa Ginoo, ang maagyong pagkaon mo, ang lawas ni Kristo.
ang pan sa kinabuhi, ang pagtuo, ang pulong sa Dios. Kung sa to ang lawas, kinahanglan ito itong vitamins, isip supplement, mangisuon sa itong kalag, kinahanglan kita ng gitawag itong spiritual readings. Sa diagin Domingo, kung na simba mo, ginuningon, nga kuno siya ang pans kinabuhingikan sa langit, nga mahimong kalanon sa katawhan ng kalibutana. Muna mo siya, ang katukunong mo ari kaniya, no? Doon ay kinabuhi nga dayon. Ang katong mo tuo kaniya, no? Dili na gyud uhawon. Muna po sa Ginoo. Nya karon la ana iyang gisulti kanato. Ora-ora niya siya. Ako ang pan nga sa kinabuhi, no? Pan sa kinabuhi nga kung mutuo mo na ako, nagoy mo kinabuhi nga dayon. Kung ikaw mo kaon mo kanako, doon na mo kinabuhi nga dayon, kang inyong kanon mo ang akong lawas. May isun sa Santos nga Misa, maumin niya ito buo na ito niya ba? Santos nga Misa, usap ni kabangkite sa gugma. Diin, una na itong gibuhat mo ang ato ang pagbangkite, pagkaon sa pulong sa Dios. No? Sa pulong sa Dios. Unya, ikaduhan na itong gibuhat, nga sa bangkite mo ang pagkaon ito sa lawas o dugo ni Kristo. Bangkite kini sa gugma. Ang pulong sa Dios, no? Nga ato ang unang bangkitihan. Nga mga kining pans kinabuhi sa ni, ang pulong sa Dios. Pung pa sa Ebanghelyo karon, no? No less than nga ang Dios gud amahan mo tudlo kanato. Mapasabot kanato ang Dios amahan gyud. Ug kita mamati kaniya, ug mutuo kaniya. Kita kung paniya atong madawat maduol ta dito ni Kristo. Ug siya atong madawat isip pas kinabuhi ito nga maghatag nato og kinabuhi. Kinabuhi ha? Og kinabuhi nga mingon nato og kalig-on sa kinabuhi nga makalakutay sa tong panaw ning kalibutan. Sa unang pagbasa, no, nakadungog ta, no, si Elijah nga nagpanaw padung sa bukid sa Sinai. No? Grabe ang ihang panaw tungod sa kagutom, sa kalisod. Pero diha sa kapoy gud ingon sa may pagmamatay ng kursiya kay di na gyud mahimo. Pero gitagaan siya sa Ginoo sa pagkaon sa kinabuhi. Kung naklahutay siya siyang 40 days and 40 nights anto naabot niya ang bukid sa Ginoo. Kita sa mga iso nagpanaw ni kinabuhian. Ya kita tanan nagpanaw ni di ta exempted ini. Kaagi kita kalikdanan, kapakyasan, kagulanan. Pero ang kaayo lang mao kini tungod kay na ang pans kinabuhi nato. Na ang Ginoo nagauban kanato. Nga mulig-on jud kanato. Giubanan kita niya. Tanaw ra gud sa kinabuhi sa tanang mga santos, no? Makita ang ginimo nga sama ni Maria Santissima, for example, Mama Mary. Tanawa ang iyang kinabuhi, no? Bulahan siya tungod kay ang pulong sa Dios iyang nadungog. Ha? Iyang nadungog. Tibigan di siya kasing-kasing o yakining gituman. Kung tanawon nimo sa kinabuhi sa mga santos, imong favorite saint, tanawa ilang kinabuhi. Makita ang ginimo gyud. Ang pulong sa Dios gyud mo naghatag ila og kusog, no? Og inspirasyon haron sila gyud masantos. Sa akong parokya na ako'y namatigdan nga tao nga mosimba jud kada adlaw. Nailhan ako siya kailan mo ko niya. Busy kasi tawhana gyud. Nasa sa gobyerno has to report sa saktong oras sa buntag. Pero he can afford to attend mass every morning. Ako sa mutanan ko, believe sa kunin mo nga busy ka, pero mosimba jud ka. Sa mabitaw ni Nyor nga mosimba jud ko tungod kay pasilan kidaghan akong buhat ba, kaya akong trabaho. Unang kitsimba jud ko kay kining misa ang pulong sa Dios God. Nga ako mabahon kada buntag. Mao gini ang gitawag tog iyang sikreto ko ba nga ang iyang tibok adlaw mahan-ay gyud. Mahan-ay gyud. May enlighten gyud siya. Mo siya I have kinahanglan gyud siya simba maminaw gyud sa pulong sa Dios.
haron siya makalakutay sa iyang katungdanan adlaw-adlaw. Amaze kay kog tinuod yung ayon. Doon na tayo mga igsuo nga nagsimbahan nato sa telebisyon. Karon nga, imbes nagsimbahan gani siya karon. Nakaduaw ko na ningon siya, di gyud siya musipet sa pagsimba. No? To kay para niya kuno ba, bisag dili sa kakalawat gyud kaya naaman siya, sige masakit na siya. Pero ang kining pulong sa Dios yung madungog kuno, paghatag niya og kahupayan, og kalig-on. Muhatag yun. Mga igsoon. Nga naman eh, tungkol kay kinigong gitawag itong pans kinabuhi. No? Atong pagtuo ni Kristo ng mga pans kinabuhi. Atong pagkalawat sa lawas dugo ni Kristo, muhatag na itong kinabuhi. Kinabuhi yun. Hindi lang na kay kinabuhi ang itong madawat. Kundi ang gitawag na ito ka ng grasya ba? Grasya o kalig-on sa kinabuhi nga kita no makaya nato gyud pag usab anang gitawag ito kanang nasto kasing-kasing bag-ingon ni San Pablo nga sa pagbasa ba kini mga nga ang kaligutgot, kalagot, kasuya, kini tanan mga nasto kasing-kasing ang pulong sa Dios hatag to ni ana kita nga mutuog nga malandong niini will help us eradicate kanang sala nga kasing-kasing. Ilabos tanan ang kanang pulong sa Dios mupuno sa kasing-kasing sa gugma ni Kristo. We will be filled with the love of the Lord. Unya, maingon na to ba? Entonces, kung mapuno ka sa gugma sa Ginoo, ang imong kinabuhi mo usa ka dakong bangkete sa gugma. Tamong bangkete sa gugma ba? Nga imong adlaw pagpuyo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi mo kag naghikay ba? Nga when sa murag naghikay nga gikas imong kasing-kasing ni kuha kag pila ka tasa nga gugma imong timplahan sa adlaw nimong gitawag nitong pila ka kutsara nga ingon to pag pasensya o gitawag to pila ka pugyot sa gitawag na to kindness kining mga ihasa ba nga unya imo ning kutawon sa imong kinabuhi ining ipuyo sa imong kinabuhi ug kini mahimo ning kalan-on sa imong kinabuhi ug kalan-on kini nga makapaambit sa imong isig ka tawo ug kini mohatan nato kinabuhi nga dayon ngano tungod kay ang imong gihalad ang imong gikaon imong giandam mao man ang pans kinabuhi nga maghatag og tunhay kinabuhi sa tanan mao man si Kristo nga mohatan nato tunhay nga kinabuhi. Muna tulang buhaton mo gini nga ang pagtuo ni Kristo nga mao ang pans kinabuhi sa pans kinabuhi upang ingon kaniya Jesus I trust in you. Ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ka sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Pabuhat sa langit ug sa yuta. Kay Hesus Kristo yang bugtong anak atong Ginoo. Manamgo sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Kisagay sa ni Poncio Pilato. Gila sa krus na matay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Kitulog ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya. Ang pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tuang paghalad dining santos nga misa, atong gidawat si Kristo atong Ginoo. Ang buhing pan nga mikanaog gikan sa langit. Tubag sa mahanong pag-anhi, ituboy nato karon ang ato ang mga kahingawa alang sa mga kinahanglan sa uban. Mingo kita, tagaay kami sa imong pan o Ginoo. Tagaay kami sa imong pan o nga ang Eukaristikanhong simbahan, makapadayag sa iyang panaghiusa ni Kristo, pinaagi sa walay hunong nga pagpangalagad, inubanan sa Espiritu sa pagkamanggihatagon ug kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Amahan,
magdala sa tanang nasod, ngadto sa walay katapusang paghari sa iyang anak. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang santos nga Eucharistia, magkabig kanila nga misalikway sa Dios, ug wala na magkinahanglan kaniya, magampo kita sa Ginoo. Nga unta, magmalampuson ug mabungahon ang International Eucharistic Congress. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga atong mailhan si Kristo diha sa altar, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato, isip usa ka humot nga gasa ug sakripisyo ngadto sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtotoo nga nabusog sa langit nung pan, human mohalin ni ining yutanong puloy-anan, makadangat sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, mituwa kami kanimo nga sa imong anak, among Eucharistikanhong kalanon. Itugot nga ang hangyo niining imong katilingban, pinagi ni Kristo among Ginoo. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo, na magliwanag iyong inaalin ka na maghahirap na dinaranas sa tuwina'y magsumikap na hindi humahanap ng kapalit ng kaginawaan. Ang binaabot siya na ginamos ng Di ang aking mabati, ang aking ang loob ko siya'y sinusundan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahon sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain pamaya sa iyang ngalan, alang sa itong kapuslanan ug sa kung santos nga simbahan. O Diyos nga gamhanan, magahatag sa mga gasa sa mong gihalad, dawata ang gasa gihalad sa imong simbahan, himuwa kami nga sakramento sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos.
Sanctus nga mahan Diyos tunhag magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinatubang gahom, diya sa imong paagis pang pangluwas. Miyanhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Panmaw imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo, mao'y nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ugusaban sa mga anghel, sa mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, diya sa ang way kunong nga pag-awi. Santos, gayud ikaw o Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu ro pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas udugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo mipika sumihatag dining ngadto siya mga tinunan ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kinimo nga akong lawas, nga itugyan na alang kaninyo. Samang pagitapos ng panihapon, mi kuwasa sa kalis. Pasalamat kino pag-usabog mi dahi. Mihatag niningadto siya mga tinunan ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan, o Panginoong kamugikan nini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa krusog pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ano paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
ning pans kinabuhi kalis kalawasan. Nagpasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunumigi na imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga maghingpit tabi sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunumigi sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa kaming tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug tanang santos nakatuman sa imong kabubot na latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Ama namu, nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, ini sa'yo tamayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanawon, ug dili mo kami dugyan sa panulay, ginunuan sa kami sa dautan. Mga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig suunay.
Pagpurido sa Dios sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Laos sa kitsa, ako ka na panos ka na buhi. Lugo ni Cristo ba ang pinakapanos ka na buhi? Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat sa imong gihatag kanamo magluwas unta kanamo sa mga sala. O magamping kanamo nga makanunayon diya sa kahayag sa imong kamatuoran. Binagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, o itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang mga muyo, nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa kasakit, balatian, pagkaamgo nga gipili siya, para mahimong santos, ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Gineso Kristo, imong anak. Buyog hari, bang kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa tuang una atong regular donors, no? Naanda na to
Thank you so much. Atong kuha ang Good Samaritan. Atong Pilgrims of Offers karong adlaw, ang World Apostolate of Fatima, Santo Tomas de Villanueva Parish, and Holy Cross Parish Chapter. O ang Legion of Mary sa Rayna sa Kaluoy, Santo Rosario. Mani Joy, Catalia, and Jane Duarte, offerers. Huwag tanang misimba o mitabang. Salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyo kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Christ our brother said.